karadyo, ani ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Lula's Boy. Sorry. Sige, lingkod na. Okay, sir. Oh. Hala, uy. Kakusog sa kong kulpa. Dili ka di siya makadungog. Kusog man kaayo ni. Okay na ka? Um, Nagkurog ang imong kamot. Relax lang. Kulbaan ko, sir. Tingalig di ko kamauwa ni ba? Kamaulagi ka na. Bisan mga bata, kamaurani. Sige. So, ay ko na. Kana. Kana ang i-press. Asaan ni, sir? Kana. F2. F2? Basahan. Nara, oh. F2. Sige. I-press. See? Then, i-move ang mouse. Uy. Kalma lang. Tanawa ang arrow. Pantay. Kakita ka sa arrow? Oo. Okay. I-guide sa nako ang imong kamot ha. Around doon na ka idea. Oh. Relax lang. Ay paghihiya ang imong kamot. Ako rin mo guide. Oh. Okay. Kato lang una. Ugma na sad. Sige, sir. O, salamat. Dadaning laptop. Imo man ni. Practice lang sa ni. Eksperimento eh. Ay, di lang ko, sir. Makaguba niya ko. Di man na maguba. Gawas kun imo nang ilamba or unsa ba? Pero kung hinahinayan to di mo apply, akong itudlo nimo, okay ra gina. Ang importante lang nga mo-follow kang instruction o kamao ka mo basa. Sige, sir. Hinay lang. Mo gawas ako, sir. Ako rin sira. Ay, salamat. Murag yung ko gilantan kanina. Dili lang ko, sir. Makagubao niya ako. Luuyay. Karon pagitahon makakupot og laptop. Pero ako yung na-prove karon. Nga dili siya tinuod nga tomboy. Okay. I-guide sa nako imong kamot ha. Aron doon na kay idea. Nganong di man mawasak kung nauna ang iyang pagkupot sa kong kamot. Paragihan sa paggamit sa mouse. Ug ang iyang dukan nga misakit sa kong likod. Samtang nabuhat ini. Ug ang pagsakit sa iyang suwang sa kong buhok. Kanong dili man ni matangtang sa kong nauna. Ug ganong kusog pa man kayo ang akong kulpa. Ngawa pa mawaktang hangtod karon. Relax lang. Ayaw paghahiay imong kamot. Ako rin bahala. Hala. Naunsa man ko. Ngano man ko. Ha? Imo nagibuhat? Ngayon lang bro. Di ba? Alangan ako sa padiritso og trabaho dili nga way nahibaw-an bisan basic sa computer. Pero ikaw ginangunay? Wa ka gid mag-hire og tutor? Well, ako sang gitest ang akong kaugalingon kung pwede ba ko mag-tutor. Oh, wow ha? Ngano? Dautan ba day ang akong gibuhat? Oh, di man. Nganong dautan man. Pero di lagi ko makatuo ba? Nga imo ning mabuhat. I mean, kining effort ba nga imong gibuhat karon
It's just unbelievable. Unsa may naka-unbelievable, ana, bro? Knowing you, bro. Knowing you. Tingali. Oo. Imo na sad ang gitagaan og meaning ang akong gibuhat, ha? Bro, ako na ning gibuhat for myself na nasad. Hey bro, mo backfire ra maghihapon ni nako kung magkasayop-sayop sa iyang trabaho si Joe. Sa ka? Finally. Nakalito ka na siya pangan sa dakong kasayon. Oh, Finally. balik na sa mong trabaho, bro. Sa muka ni mo. Ay sa kong hingin ligod. Excited asad ko sa pagtrabaho niya ni Joe. Isip imong sekretary. So, unsa may sunod imong plano? Oh, syempre. Pa-reporto na siya kung kaya na niya. And how about her looks? Oh, Aw hinoon, pwede raman ang lalaki nga sekretary. Di ba? Tingali, mas okay siguro magpulo lang siya. Pulo og slacks. di sana na to problema. Lako na kay mag-review pa ko sa mga proposals. Ay, hinginlan mo dahil ta. Ikaw na. Chupe. Pagdali gyud og cut-on sa mga gitudlo ni Mateo nimo aron nga makasugod ka na dayon sa trabaho. Mingaw na unya ko ni mula. Oh, nga daw man. Nga magkita naman gyapon ta ini kagabi kay usara man ni atong gipuy-an. Pero kining kinabuhis merkado la. Mingaw man gyud ko ini gud. Ay so, sa sinugdanan ra na oy. Basta la uy. Mingaw gyud ko nimo. Kay lako naman gani ko karon pa lang. Nice! Kadrama ba sa di ay nimo, Jo? Oy! Lang. Ay, Lola! Oh. Oy. Papalit ako og mangga, Lola. Tagpilang kilo? Tag 500 kay ikaw man. Ha? Pila man ka kilo imo, duha? Oh, 1,000. O kung tulo, 1,500. Joker, masadi ay ka, Lola, oy. Na, di jud noon ko joker, day. Terror noon. Cute, yung kaya ka, Lola, oy. Niswa. Yay, naibaon ako nga dili ang akong prutas mo'y imong toyo. Ako'y imong toyo. Bright, yung kaya ka, Lola, oy. Liwatis Mateo ni mo. Pero kung sa may imong toyo nako, no ang akong tubag. Makig-amiga raman ko ni mo, Lola. No! Mag-sorry raman ko ni mo. No! Pasensyahin na lang ko, Lola. Promise, good girl na ko sukat karon. No! Pakyawan din ako tanan nimong tinda, Lola. Oh, yes! Yes. Wak man kay klaro la. Lawgawa lagay aning lola, sir. Wag kay baruganan. Ay, sige na lang good kay iya magigitinood. Gipakyaw man ang atong First tinda. time nga nakakita ko ng tao. Ay, Mateo? Oh, Lola? Unsa tong gisulti nimo? Waday ka kadungog. Ha? Yeah, nakadungog. About ni Jessa. Miadto na sa di mo. Oo, lagi. Og iya gipakyaw ng tanan akong tinda. Lagi. Gipakyaw. Uy, naunsa man ka. Mura man kag nagtama. Grabe sa nimo la uy. Tama gyud. Nakatawa na sa siya. Hoy, Mateo! Hoy, Mateo! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!